Sige. Salamat Na, yan din. sabi mo, product. My burger. Ako naman yung bibig. Magpakawid ka sa ating Ako. Oh, ano to? Paghuwat. Ingkod la, pag-ingkod. Uy, nakita kita yun. Ingkod, ingkod. Kaya din ang Jollibee, Yaw na si Ako na, Jollibee. wala ako yung kudon. Nana si Jollibee. Halika na si Jollibee ng iban. Huwat kayo Papiding po sa mga bata. Feeding program. Ayaw na, nagtingin ako mga Jollibee tayo. Pag-ingkod kayo na. Wala ba Jollibee po din? Jollibee yaon. Kaya din french fries. Napisat na sila. Ako na yun. Burger ni mo. Ako burger. Pag-ingkod laong. Burger ni Karen. Basta. Nana, French fries na ako. Ni RJ. Favorite ni Jollibee. Ako. Pag-ingkod ka mo lang. Pag-ingkod. Layawa. Junjun paghuwat lagi kayo magkasama sa ano. Ate. Oh, yan di mo sa Matiguang. May mga tiguang kayo. May burger. Unumbra. Ate, tiguang. Ay. Isa ba di ay? Tagawa ba kasi tagawa? Tagisa ka? Hindi ako. Hindi ako. Yan, naglapilan ko. Ay, wala ka na. Oh, yan mo. Ini. Anak Joy. Ay, Joy, si tama. Oh, yan ka dito din. Prefer si Jenny. Oh, yan ka dito doon. Oh, prefer si Jenny. Kandini. Ay, ay. Uy, pamugin mo na kayo. Ay, si Papalo. Yung. Nato. Si tatay mo doon. Tawawa. Silog bidayin mo. Ay, thank you. Ano man te? Kandini. Isa pa ini. Ron-ron pa ini. Yung kanangan. Sa isa mga gutam. Alam, dyan. Dili, tatay, kapito dyan, kapitawawa yan. Yan nag-ibuha. Ay! Ay, nagwang. Otos ka. Ang tatay ang mga tatay nanay. Yan, di ka tatay. Ala, kakauna kami. Yan, di mo. Mama, kakauna kami, ma. Nanay. Di ka tatay, di ka tatay. Ang tatay. Ibutan ka, di ka tatay, kapito ron. Nagkaguliyan na, magpuro, pagyapon. Kalami, hindi siguro kayo inainit pa. Kaya yung mga sauce niya kabilin. Wala ako. Behas. Wait. Ang kapinlibo. Oh, imo sauce na eh. Ha? Sauce yan, sauce ining itaw wala. Wala ko ba? Tawaan ni Jollibee. Tos. Uy, ako sauce. Wala ba siya nandun na niya? Nanguapag kangkong. Ayaw ang kato Uy, na ang ice cream. Ako, Uy, ang ice cream ta. Ang ice cream kay pangtulak. Nay. Ice cream. Di na ba? Ano ice cream? Di ba naman si Kari? Ilang galon? Ha? Di ba naman di hatag ho? Ignorante. Ay. Lami man eh, og mainit. French fries. Duha ka pa, wa may nagkol. Ano na ka ko? Ay! Ah! Kay, oh! French fries ni mo, Ay, kay. mawi pa. Ha? Ang sauce niya. Oh, yan di ba yung sauce niya? Lawa, karilit. Ang sulapin, basurahan mo. Langan kang Sophia lang. Ice cream. Oh, ice cream. Sa Pia, oh! Pia! Ano, naglagat ang mata Ice cream ko ra. Ikaw pa. Diya pa isa Huwag yan, may pasalubong sa Manila yan. Kuan ng gilis na pagabot. Wala na, hindi nagkabot. Ay, hindi na? Magsampulan natin yan. Pagulong mga yan. Mahal, abrehe. Ako makwaron. Pagbaso na paste. Bustan. Ano ini? Dong, bato dong, butakan ng ice cream. Ano ini, Jai? Gawin mo, di ba nga ako sa iyo? Jai, mo ka ako. Ako man, Jai. Kung kayo ni kuya ko. Ano man ini? Ay, sige, Kaya nagtutagatan sa ganon. Yung mga plastic. mga kwan. Kuha mo yung plastic na. Mangkok. Baso. Kaya ito, matunaw ka ini. Nay mo. Magwag sos dito, damo eh. Kanag. Aman to sa ron. Antos. Sos. Yan nakabot na nga dyan. Antos. Kain to sa ron. Sagbamit mo naman na. Wag Langkong. na yan. Ah, init ito. Langkong lagi mo, langkong kaya anak. Kain ka to sa ron. Waray manok. Waray manok. Baka unta, wa may chokes to ko naman. Baka ko. Kanya, oh! Kitchen naman ako. Wala. Nakati lang ako. Ako na, oh! Sa San Miguel ba yan, ma? Na, grabe uwan. Nagdakan-dakan na gani ko palit ining ice cream. Nabutok to ko nga nasa kusing ng tago. Wala ba Wala yung gani. Mga manok. Bisan sa barbecuehan na kanunta kami. Waan na napod na. Magkuha man lamang kag imo. Ano burger yan, ho? Hindi, sila butang kita. Nay, ako tayo, nay. Dali man siya. Kasi naman yan. Bata. Hindi, bata. Kanya nga tayo. Kutsara, kutsara, nay. Matcha. Hoy, kang ron burger, hay na. Yan na. Uy, ihatag yan di. Ito, ang yang ko, french fries. Yung panghatag mo sa akong yung mga french fries. Kari o. Kari. Ayaw ng mga French fries.
Ikaw, nanin na kayo muna maglalayot na kayo. Pugnaw na. Latak na. Ha? Latak na. Burger! Sapon naman ko na. Burger. Doon ka rin burger? Di ba panihay pa yung ulo? Sa gisipot na pugkaw, di ka lamang Pwede pa niya. Kapon pene. Ako. Pwede man. Lagi ate, putsara ko dyan, di maapas na yan. Oh, ate dele ako. Oy! Dong, ayaw kwan, kay kwan sa iya, papaningan. Kaya magpakawan ayaw. Dali yaon. Yun. Lalo, ka ba? Oh. Lagi sila magkwan, hindi mga bata. Kita pa yora. Ay, kay nanin yung hindi ko ha. Ako yahon. Dati, oh. Yapan na ko sa imo. Ako yaon. Yato ka tatay. Ayaw bang ilabot? Kaya ako ile. Yato ka dito ho. Hapakon ka ko to. Kuya dito. Maami na lamang, taba po siya. Tayo ka dito tayo. Isang bida ka. Ha? Ula igraba. Dito eh. Taba po siya. Kaya pa yung bata. Ay, diyan, di mo rin pa ako. Ice cream mo, Dana? Arje wala. Arje. Si Sang tagisaba pa pud biskawa na siya makadumdum siya. Laong ko kan jay ikaw masuod jay sa Jollibee kay ako lagi ko anon kay hindi lagi mamaw. Daw diyan ako dikumnay, humitipod ako. Ikaw da. Laong ko magsuwat ra man ko magkuan, investigador ko sa suwat kuno na imo orderon, take out magkuan. Ito asa. Daw di ko na ikaw da. Bis lagi pa, uban siya naman yung nagpabilin. Kay ako na naman kay kuan, experience diyang napita, di. Ano ra ka? Pero ginapante. Timbong kada. Parang ako ang ice cream. Dayon. Tinapang mo lang ng trabaho. Pin, pagkutsara, sab, mukha ka nga Pahuha ko na. kutsara niyo ato. Ay, oh. Yan na di apnot-apnotan. Wala may apnutan daw nang wako kanila. Ayun, kutsara, Bin. Ay, namas siya. Gusto ko man nila bri. Wala mo ba? Di ay lagi na flavor oh. Dito ka dito ko. Oh, may palaman ini. Maglihilak ra ka biyang. Kaya di ho. Ketchup ni Tito. Iya kikuan. Kaya na imo ketchup. Kaya di ketchup niya nakitangko. Isa naman naka-flavor. One flavor. Nga, nagawa Away ng puti iya oh. Tapon. Wa may manggo. Wa na, hapit na matunaw oh. Hoy! Ay. Hoy! Kaun. Ay na, nakasayod tulain niya to flavor. Kay mo man sila. So si Tito. Sige niya na ya. Pwede rin mo ka mo. Wala mo. O pangalan ibang pindong. Kaun sige. Yun. Kaon mo. Dilay. Ay, Hoy, kaon sabi kuya. Niibig na dong. Kahit sa mga bata. Hoy, kaun. Ang mga pagpislito no, ang gagamay. Kuha pa ninyo tong mga bangko sa gawas mo na makainit yung pugta. Kaun, ice cream, kaun. Kaun mo. kaon ka mo. No, no. Wala nila Ay, ato. nagyan ko ganyan. Jadi chocolate. Dagay tubig da, bigi uhaw, man ko da. Ako kung ba May ice cream. Da. Palihog na da. Ako kung ba tubig. Lagyan pa naman. Ano tong dako din ice cream? Ayaw mo maya kuno bangin. Wah. Mga mag-iwan na ito kaom. Kurang amo kanil ang dyan, kalit patak ice cream. Di na siguro kay gawon. Balik na ta guys. Ang manok kaya mga wala mapalit na. Ang tatanggalin na. Kain! Boy. Uy, paspasi yang yang. Tapos kaon ka rin. Tama, friend? Dahil ko tubig. Lamang sa kuan. Mamaya pa yun. Sahay manihapon pa to. Ay. Kado na yung ay. Patatas. Kaling pinawi ini ka rin. Kasi naisunlat tong iyak waan. Tapon. Ano dyan, pag-ingkod na kaon. Anak burger lang yun. Ito kan dito. Hindi may ganap, kulin na si Bindong, para mampod og kawar sa zero, lalapad. Nagagawa ka bantay. Ay, at 700 ang silver. Abo. Itak 500, 400 ka na. Ito yung 300, pero kuhan. Murag. Kaya pa. Dito ka, nag-uing niya ka. Kaya pa. Ito mo sa kasano? Karing. Ay. Oo. Basta ba ka mukha ng kuwaan? Ay, so drink. Makakirig yan ice cream. Mga direk, oh, kanan na pod. Mahubo, mahurat, dugangan na pod, no? Dugang ba mo kay Spem? Makinig ko ang abuglaw. Bukan na ito na kayo, tapin naman ni 500. 500. Mahal man, di. Tungog man ka. Alman dayon. O duha. Ang fan, malamay pa laman sa ice cream. Minta. Oo.
Init, bugnaw, mag-abay Pag sila. makakita niya ang ice cream na tinapay, mapalitod daw tag 20, tag 15. Pero nanano, wala man yung ice cream na tinapay. Wala, may yun. Baon pa man. Ah! Sayang. Ako french fries na ako ganahan. Amo! Siyang-siyang ang alkanse. Wala rin sa kalilit. Kabibog kita siya. Magkalintar. Ate, tignaw. Bilang-bilang Ay, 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 ay. Ano ito? Tignaw. Lami man. Agay. Nay! Ay! Nahaniyam sa mga. Oh, tilap-tilap siya sa edila. Gusto ngita ni Mama Tino. Ice cream. Tilap-tilapan ko niya. Laon siya kahain man ito dapit. Tingnan niya, ito na ba yung nagkuan? Burger na lang eh. Ito, mag-ice cream. Kuan, tinapay oh. Wala. O di ayaw pagkaon. Kasimpol na problema. Ayaw pagkaon kay kami kaon. Wala na. Imo? Wa may ulan ko dito ay na. Ano itong burger? Iwan tikon na naman ay. Nay, iwan tikon na naman. Wala na yata yung kodan. Upat na kan kitang yung kodan na bahay. Ah, inday kaniyo. Ay, ako yung kudan. Dandan. Napunaw pa yun. Dilaan niyo yung ice cream. Ito atan, outfit, ito bagni. Kahoy kayo, kahoy. Pasalakan ng kaon kayo. Kasi naman ang tatay. Wala mo tatay. Pasalakan ng kaon. Uli na, kaon. Panala mo. Kaon pa ito. Butang ipod. Kaon pa ko. Oh, pumot ko ng baso ka. Oh. Ng baso. Nak. Okay, baso na na. Ay, lang kita. Wala, kapatid. Hoy, tama na ka rin! Makakirik-kirik ka ko ng ice cream. Ote. Once a year kayo eh. Once a year kayo daw. Papa Mat, tagayin ko mal. Kain na naman ay nataman. Dali. After na. Sayang pala nilay. Once a year mga alam bindo. Birthday daw. Kapila may silik na. Oo naman na yung birthday daw. So, si Binti. Kaon pa. Kaya ko yung katagan. Oh, tama na. Isa? Ay, kaming daw. Grabe mga wid. Dong. Panitan niya on. Kaya matangay kang kaon. Nalaya di ba puhan ma? Dako yung tapal ito mo palit. Ang dako sa lang muna. Dako, wak ma. Wala, apoy. Kana, wak ma. Wait, abo ka na. Naitabok pero sa ilang sakyanan ra. Nako. Laong na sa sunod, di namin Tanak patabuhon. Sophia mas ice cream ma. Oh, na, oh, tapos na. Naa ka mga sasakyan da. Di na sa sunod ko no. Ulitin na. Kanat-kanat ang mga sakyanan. Na kay kusukuan. Tabi yan na lang. Pandiha. Pwede ba kulat ba po? Ang ice cream din. Ano naman gusto nung tinapay? Na. Alam. May bayad yan. Bayad yan. Sino ka ba yung buso? Ang sup na ko diya ka mo. Dada, di na ko nito sa Ay, ay, aking ay, burger. muawit po siya. Mari ka oy. Ay, ay. Kulot ka na. Ay, ay. Ay, ay. Ay, ay. Baon magunta kami. Karing, kanayon karing. Kinasti ko, ganahan karing. Dila kawin eh. Anong dili sa kawinahan? Dami. Agaw ka na bata. Asa naman mga burger mo karing upuan? Uyat ko sa iya. Missing na. Dalawa. Ano na? Ang burger niyang yang tuwa na nagtangag. Pero, Nakamising ka. Da. Mga maruparo. da. Pero nga, dako ang ulo. Ay na sa. Burger yan. Ay na yang. Mga wa. Ay. Ako ini Ikaw na burger. yan. Tuwa na. Nawa na. Anak kaso, dan mingming. Kung Na, katay ang hiro. Unay pagbutang. Ayaw, wala. Yang, ito na yang. Oh, hindi ito yang. Ano ko yung mukha nun? Nailog ka ng amahan kasi. Kakaring yan nga niyo. Ikaw na dito. May kalat yung karing. Pili ikaw kay Japo Yahon. Nagigpailo ka. Ako ba Yeah. dito? Pagdadaan mo. Japo. Babon ka man kaw. Oh, dyan ha. Kaon na lang yung paan. Aram ko ka ng tindaw ko. Ikaw man ganito nagbuo. Wala mang buwan na. Ikaw. Ikaw na karing. Ikaw, dito na tayo. Dali. Ay, ay. Isang Ako dahil. Antay na yung kuha nga niya. Maaari kang kaon na ako. Jalan yung ato. Ay, di. Kuhaan ko doon, wala. Wala na po diya. Wala na po. Picture na kami mga... Burger. Ay, oo lang. Ba't dito ka mag-picture ko pag ano? Ah, hindi mo picture karing. Wala. Tabong karing. Kuhaan kikinakaw. Ana! Wa kayo.
Nagtuman, nagbibiro na si Adam. Hoy, Kari, man ikaw. Abay, Ano dong? Quiz na dong. Abi, na. Gusto mo yan. Amen. Dahil ito ping. Tanggap ka. Ang naman yung ako man. Dali ka ni maglang picture na. Tulog naman ka. Tulog. O, di apay ko ang Jollibee. Gusto gusto. Sa mga bata. Nice. Ay, burger. Ako yung kabahinan, ma'am. Ayaw. Ano ang putang kabahinan? Ano ang putang kabahinan? Hindi ka dyan. Kantito mo ko no? Ako magod eh. Hindi ka mo magloko. Kantito mo? Hindi, ano yan to? Ako na limang buraho. Ano mo kapag nag-tripin? Daong ka well. Wah. Hmm? Ano mo kapag Tanawara ko ba? Bantat siya. Matila po siya upuan. Bayanan. Dirty. Ano naman ba na ko? o magigising na. Nalikod ko na siya. Kaunar de, ano? Tilap siya. Tilap head siya. Wala kayo bukot eh. No? Tama to. Ano? Ano? Ade, yan naman ako ante. Pagkakas ka rin. Kakbaw ko niya nanay. May pagkat. Pagkat ko ng kakbaw. Ano ba lang haila? Kupok bata. Ako minta ko kupok. Dali! Dali! Ano yan? Di ba mo no? Yan,